Ayaw ikaral kung inuwat imong paghugna. Di kay basta lang magamit, ilipata ka og dogma. Badshot imong green kaya kung pukaw makabuga. Nila ay kung paminon kay laing klase ni mo tungga ka. Bisik ra ani way oras lang ngayon makatatikalong karon pa ka mangon papel pabagahon sunog ka paghaon na bugag resulta sa imong pagharong. Wa ka matarong pila ka tuig pag imo tong karon magkagipa ka bangag dul sa dago mo na mo bangga sa ani nga lirong. Kay bugno panis gipantog naw pag ano ninyo gipantog baw kundi pa ipik mga pug tao mga si magani ka nagahipa ka sa put away pagkaulaw kani mo re mga murag barena suta pa kayo ang mga gidega tegma los bo sa ko mga barang libog at di magiguwa ginawa ka mago bat makalipong nga bation ko batong ngan ka unya mo ni manghagit pa si maglugos ra ay gipugos ra kay magangos ka patay makahig siguro matos taas ta ang pusta. Oh di ba mao ni mong ampay sa pagpailaw walay tugaw nga nakabantay. Heyo mga bukog regi sa laysay dili ta kalibil maong karon kay isalik why makatagam ni kung namusuway patag sila ani na agi mo buhay di na bago ni bay pambitaro lagyan ni mga sakay kay di kasabay pa di bag inihap di madag inadap ginabag ang tubag inabag pinalang kay malaras ang alas diri pala pag mga hidlon ni Ron na di kakasagaan. Oh buto pata buntag di panini mo maugat rakan kung magligas. Yeah, way demonyo anig hudas.